Gikan sa sinagoga, miadto sila sa pinuy-anan ni Simon ug ni Andres, ug kuyog nila si Santiago ug si Juan. Niining higayuna, ang ugangang babay ni Simon gihilantan ug naghigda. Sa pag-abot gayud ni Jesus didto, gisuginlan siya mahitungod sa masakiton. Giduol niya ang masakiton, gikuptan ang kamot, o gipabangon. Diha-diha, gihuwasan sa hilanat ang masakiton, ug unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tao ngadto kang Hesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tao sa lungsod didto magpundok sa atubangan sa balay. Unya giayo ni Hesus ang daghang mga tao nga nag-antos sa nagkalain-laing mga sakit, ug iyang gipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti, kay nakaila man sila kaniya. Kadlawon pagani, mibangon na si Jesus ug milakaw. Migawas siya sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw ug nagampo didto. Apan si Simon ug ang iyang mga higala nangita kaniya, ug sa dihang nakit-an nila siya, miingon sila, "Ang tanan nangita kanimo." Apan mitubag si Jesus, "Mangadto kita sa kasikbit nga mga balangay, kinahanglan walihan ko usab sila, kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi." Busa misuroy si Jesus sa tibuok Galilea, nagwali sulod sa mga sinaguga, ug gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Ang mayong balita sa atong kaluwasan. Makiigsuunan, tataw kaayo sa atong liturhiya sa pulong nga ang atong atensyon gipunting niini ngadto sa usa ka kamatuoran. Ang kamatuoran nga nanginahanglan kita sa kusog gikan sa Dios, aron kita makalahutay, makaharong taliwala sa mga pagsulay, mga hagit sa atong tahas sa pagpatunhay sa kabubuton sa Dios. We need God's strength. Ang pangutana mao kini, unsaon man nato nga makabaton kita niining maong langitnong kusog? What shall we do? Ang tubag ni anang simple kaayo nga pangutana makaigsuunan gihulagway sa santos nga ebanghelyo nga bag-o lang natong nadungog. Atong tutukan karon ang panig-ingnan nga gipakita sa atong Ginoo. Sayo pa kaayo kadlawon, human sa kapoy kaayo niya nga adlaw, daghan kay sa gibuhat, daghan siya giatiman, daghan siya giatubang, sayo kaayo ni mata. Kung siya gibuhat niya, migahin og hamiling takna aron magampo ngadto sa iyang amahan, aron makikukabildo og aron mamati sa iyang amahan. And that's not enough. Wa magampo ang Ginoo tapad sa iyang higdaanan. Kabantay mo, sige buhat pa gyud niya. Nilakaw siya. Unya nangita og special place. Diin didto nag-inusara siya uban sa Dios. Kay sayod man siya nga ang iyang pagpakigsuod sa Dios mao'y iyang lifeline ngadto sa unlimited source of power and strength nga mao ang iyang langitnong amahan. Makaigsuunan, tungod sa maong balansayon sa Ginoo, nakabaton siya og kaisog, taliwala sa mga pagsulay. Nakabaton siya og kahayag, taliwala sa mga kalibog. Ug labaw sa tanan, nakabaton siya kadasig,
taliwala sa mga kalisdanan. Hinumdum na kog sugilanon makigsuna. O di ni sugilanon text message di ay nga ako nadawat miaging tuig. Padung na tong kalag-kalag. Nagkanayon ang maong text message. Ang atong mga mahal sa kinabuhi nga nangamatay na nagkasinabot. Nga tungod kay busy na kaayo ang modernong mga tao, nakasabot sila nga nagkapuliki kita sa atong mga buluhaton nining kalibutana. Busa, di na lang sila mahiubos kundi ta makaduaw nila sa sementeryo. Busa, nakahukom sila nga kadtong dili makaduaw kanila, maunalay ilang duaon. Munang pangandam kamo, kay magpakita sila kaninyo diha sa inyong damgo, mubira sa inyong mga tiil, sa inyong pag-inusara, ug muhalok sa inyong tangkugo. Binuang istorya makigsuonan pero gahulagway unsa ka busy na gyud ang modernong panahon. Nga wa na gitay panahon sa mga special nga mga butang nga panagsara kaayo. Inigabot sa panahon makigsuonan nga makaingon ta sa mga ugalingon, I'm so busy. I have no more time to pray. Sounds familiar? I'm too busy to pray. Ginoo na lang maoy mag-igo. Siya na lang maoy musabot. Kay busy man kaayo ko. Inigabot ang mga takna sa atong kinabuhi makaigsuonan atong pahinumduman ang atong kaugalingon. Looking at the example of the Lord in today's gospel narrative, the busier we are, the more we should pray. The more stressed out we are with life's responsibilities and challenges, the more we should spend time with God. Tanawan ng cellphone nga hapit na malubat. Di ba dugay kay mahuman og charge? The more overwhelmed we are with life, the more we should spend time with God. Nya kung ato nang mahimo makaigsuonan, we will start to realize and be convinced nga time spent for prayer is never wasted. Why? Time spent for prayer would make us more effective and efficient. Nga naman, kamao man tang mamalandong, kamao na tang mutimbang-timbang. Unya alabaw sa tanan, di na ta magsalig sa atong kaugalingon. Makaamgo ta nga makig-alayon di ay kita sa grasya sa Dios. Unya wa tay mahimo apart from God. Muna palihog kuno ninyo pamalandungi. When you get home, pamalandungin ninyo Habakuk chapter 19 verse 3 o John 15 verse 5. I will check kung sakto ba. Bali, Habakuk 3:19 and John 15:5. Habakuk 3:19, John 15:5. Pamalandungin ninyo na haron madasig ta to spend time, more time, quality time for prayer with God. Muna ikalawat na tuon niya makaigsuonan atong hangyoon ang Ginoo. Lord, pun-a kami sa imong espiritu haron makaamgo unta kami nga kining paggahin og takna alang kanimo sa pagampo should not be a matter of time but a matter of trust. Ang pagampo, ang paggahin og takna alang kanimo Ginoo should not be a matter of availability kundi a matter of urgency and felt need. Lig-una kami Ginoo aron dili kami mosalig sa among kaugalingon. Kay kung ang imong anak nga matuod nga Dios og tao nanginahanglan og pag-ampo, labaw na kami. Ordinary mortals with all our weaknesses. Paminawa kami Ginoo. Amen.